What's up mga idol no karon wagto mi dito ila ma'am no kay birthday niya among ang i-surprise aning pabuki ni Maria. Daraw. Ha! Charan! Parang guni siya kanang Grabe- gamay lang siya pero Grabe tawag pabuki ni Maria oh, dabi. Ayan. Wala jud kabalo si Wala kabalo si mama no nga tawag ani na siya pabuki-buki pabuki-buki. yeah. Kay actually dili man jud siya gusto gud maghanda dudong pawiks kay Kay kani Bernie Santo Santo. lagi. Ang iyang gibuhat nagluto siya og binignit nga parting daghana isa ka kaldero parte jung daghana. Nakabitbit pagay ko ganina. Tinda ko alami bitaw kay ang binignit. Ya tapos manihapon rami didto gold kay Liman nagluto. ka ang iyang gibinignit mga idol no. Pulo kalubi yang kagod perting ispisuha. At sa kuha gay ni Papa no kay ngano daw siya nang isugo ng pakagod. Nya tapos manihapon ra gud mi nya nga mo ang giluto gamay kay nagluhumba gamay, nagkadubog manok nya tapos pansit. Oh, di man na siya mawala gud. Try idol uban nimi kay padulong nami dito. Let's go. Nya karon no palakaw namin ni dudong pawex sa amo sang hapiton si Biti kung muuban ba siya. Kay kagabi Mga say mi mga say. mga sagi kapoy ba si Biti kagabi ino kay birthday pod si iyahang anak. 8th birthday pa no? Dibo. Dibo. Karon atong hapiton ug uban ba siya? Gani. Biti! Ha? Tara si Uban ka. Biti oh. Tara. Among gihapit si Biti kay kabalo mi di mo uban kay busy kay siya kay kapoy na siya gabi karon kamera mo agton Maria. Tara, Laliman- let's go. Laliman mo na ang sa wait Oh. lang. Laliman mo na nangaon mi tapos gibiyahan mo siya sa hugason. Grabe. Tulo ka planggana ang hugason niya gabi wala jud na mo kitabangan igo ra mi ni kaon kagabi Ya, mare sami. Nga ato sa mi. Ya sami day. Bye. Karon mga idol no padulong nami dito ila nang kurta hinahinay ra mi kay Juan. Batsi kendalan batsi kining medyo busy. Yes, dara. Oh yeah. Yes, karono, hapit kami naabot doon na lang mga 1 minute na lang ang among biyahe, maabot kami ng Kurita. Tanaw na to kung sa reaction ron niya sa pa-surprise si Maria na bouquet. Ya, pa. Yes, abangan na to ang iyang reaction karon mga idol. Tudong pawex wala man na sa sa kuan niya dako yung giutang. Oo. Dili na kanang kuan ba kanang tawag ani. Kinasing-kasing. Kinasing-kasing ang imong paghatag no tama po. Dili man na wala man na nag-face sa kuan Oo. kantidad. Hapit na Dol! Shout out ya! Namin na kuha na followers. No, amigo na ko na si Brian Caban. Shout out na siya day. Kaya karon, doon na lang yun. Mga 20 seconds na na to sa reaction natin. Let's go! Yes, karon. My friend! Hi! Wala mo ka sa una, original ka si Bibi, my friend. Yes, karon, nanagod na eh. Doon na lang yun. Pa-surprise kang Mama Marlene. Okay, namin yung reaction na niya. Asa na to? Ana dito. Rio. Alala. Shit. Dito. Si ate. Ate. Bisa ko buhat kamera dito. Sige. Oh, God. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Yeah. Mga anak. Happy birthday! Grabe piti oy. Happy birthday, ma. Yung sa may masulti nimo. Karon say masulti kani, unsay masulti? Surprise jud Maria ba? Nalipay gi ko kaayo ko. Wagi ko Maintenance. Naade ako i-surprise ang akong anak nga. Ting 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 ting. Tawangan ni gamay naman na siya pero tawangan ni kinasintasi. Kaldero nga dako nya day naade sa i-surprise ako karong hapon. Okay, grabe Maria. Ayo. Nga manhapon na ta. Manihapon ta. Hapon na.